This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Awito nato karon ang mga awit sa himaya, mamakpa kita ug manigit kita sa kalipay hilabihan. Kay ang Ginoo nagtutod ka nato sa hustong dalan adlaw tanan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. Lingunon nato karon ang pangigugma o pagsali, kay ang hinudanon ng amahan ang nagpanggan atong tanan. Ug magkuyota sa buhi pagtuo atong awitan ang Ginoo. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. We offer this Mass for the intentions of all those who are commemorating their birthdays or anniversaries today, and for all those who are virtually participating in this telecast and stream celebration, and for the needs of all those who tirelessly support the apostolate of CCTN through prayer intentions, love offerings, sponsorships, and reassuring goodwill, ug uban usab sa atong personal nga mga katuyuan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ika na pulog siyam nga Domingo na sulod sa tuig sa kalendaryo sa simbahan. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam ta sa pagsaulog sa santos nga misa. Kay kami nakasala kanimo, Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Nagalapas kami sa imong kaayo, Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Ipadangat ang imong gugmang pasaylo, Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala
Dadun unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa kahitasan. Kadait sa iya mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos na mahal, makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtungan na Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawad ng sasalat sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa samahan, dawat ang among pangamuyo. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. Makagagahom ug buhi nga Dios, ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak, nga sa dakong pagsalig nagatawag kanimog amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo, ug dad-a kami nga na sa langit ang gisaad nga kabilin. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Miabot si Elias sa sakalangog, og mipuyo siya didto,
ug giingnan siya sa Ginoo. Unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang Ginoo miingon, lakaw ug barog sa tumoy sa bukid atubangan sa Ginoo. Unya, miagi ang Ginoo ug may kusog nga hangin nga mihapak sa kabukiran ug nangatipak ang mga bato. Apan ang Ginoo wala diha sa hangin. Ug human sa hangin miabot ang linog. Apan ang Ginoo wala diha sa linog. Human sa linog misunod ang kalayo. Apan ang Ginoo wala diha sa kalayo. Ug human sa kalayo may hinay ug malumong tingog. Sa pagkabati ni Elias, gitabunan niya ang iyang naong sa iyang bisti ug migawas siya ug mibarog sa agianan sa langub ug may tingog nga miingon kaniya. Unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, ug ihatag ka namo ang imong kaluwasan. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, ihatag ka namo ang imong kaluwasan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Sa Ginoo, kay nagsangyaw siya sa kalinaw. Hadul gayud ang iyang kaluwasan, kanila nga mahadlokon kaniya, ang himaya nagapuyo sa atong yutang. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, ug ihatag ka namo ang imong kaluwasan. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitip gikan sa yuta, ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, ug ihatag ka namo ang imong kaluwasan. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, ug ihatag ka namo ang imong
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsoon, matuod ang giingon ko nga iya ako ni Kristo ug wala ako mamakak. Ang akong konsensya nga gilamdagan sa Espiritu Santo maoy akong saksi nga wala ako magbakak. Gibati ko ang hilabihang kasubo ug kaguol nga walay hunong alang sa akong isig ka Hudiyo nga kabanay ug mga kadugo ko. Tungod kanila palabihon ko nga tunglohon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Sila mao ang piniling katawhan sa Dios. Gisagop sila ingon nga mga anak sa Dios ug gipaambit sa iyang himaya ug naghimo siyag mga kasabutan uban kanila ug gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba ug nakadawat sila sa mga saad sa Dios. Kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan natawo si Kristo ang Dios nga labaw sa tanan. Daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Anak sa kanimo, Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. meron ikaw, O Ginoo. Unya, gipasakay ni Jesus ang mga tinun-an sa sakayan ug gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw ug iyang gipalakaw ang mga tawo. Tapos niya palakta ang mga tawo, mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Ug sa pagkagabi ina, si Jesus nag-inusara didto. Niadtong tungura ang sakayan didto na sa lawod, gikusukuso sa mga balud, kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga 3:00 sa kadlawon, si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Ana ay multo, miingon sila, ug nanyagit sila sa kalisang. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw kana, palakta ako sa tubig nga na kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa, mikawa si Pedro sa sakayan, ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya, ug misugod pagkaunlod. Ginoo, luwas sa ako, misinggit siya. Diha, gidawat siya ni Jesus, ug gibira, ug miingon si Jesus kaniya, pagkadiyutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha kaman. Ug nanakay silang duha sa sakayan, ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan, misimba kang Jesus, ug miingon, ikaw gayud ang anak sa Dios.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sama bitaw ni Pedro sa Ebanghelyo, miagi punta o kagamay o kajutay sa atong pagtuo. Ang uban miagi, ang uban naapatingali ana nga level, jutay nga pagtuo. O para nako, something more common is ang pagtubo. Pagpadayon pa nato nga pagtubo sa atong pagtuog, pagsalig sa Dios. Miagi man og kajutay, sila nga naa pa man sa jutay nga pagtuo, pero patas tang tanan, nagtubo pata. Padayon pata nga nagtubo sa atong pagtuo. Nya namalandong ko, gikan ni ana nga kamatuuran ba, ngano kahang dunay jutay nga pagtuo, nganong gamay pa man usahay ang atong pagtuo, kung wa pa ni mawa, gamay ug jutay man ang pagtuo. Dunay duha ka mga butang. Una, diha sa atong unang pagbasa, gi-end ni sa Cebuano translation, gi-end ni nga first reading, pinaagig pangutana. Unsay imong gibuhat dinhi? Elias. Nay pangutana, unsay imong gibuhat dinhi? Elias. Ug tuod man, dun sa manggigibuhat ni Elias didto sa bukid sa Horeb. Didto mikagyo manggod siya, kay suma na sa akong natun-an ang nahitabo ni Propeta Elias nga posible mahitabo sad ug nahitabo sa matag usa nato. Mao ning unang punto. Nadaog sa discouragement. Na-discourage si Elias. Human niya buhata ang mga gisangon sa Ginoo kaniya alang sa katawhan sa Israel. Siya naman noon ang nahug nga bati. Siya naman ang giabog palayo dinhi. Discouragement ang nahitabo ni Propeta Elias. Nganong miadto siya sa bukid sa Horeb. Ug dili ba discouragement pod usahay ug dili man tingay kanunay mauni magpugong nato nganong gamay ang atong pagtuo or dili ta katubo og tarong diha sa atong pagsalig sa Dios. Daghan og discouragement. Nya sa sige na kong pamalandong processing sa akong iwali karon, nganong ma-discourage man gyud ang tao? Tungod ba sa ubang tao? Ang discouragement, dili daw ikapasangil sa ubang tao. Ang discouragement is a result, an effect of oneself, nga tanaw nimo sa imong kaugalingon ba? Ang imong mga effort, ang akong mga kahago, ang akong mga gibuhat ba? Di pa day igo. Ouch! Kanabitang kita sa atong bahin na atay standard. Kanang grabe atong butang sa pag-pressure sa kaugalingon. Nya kung dili na gani maabtan sa kapaspas mo nato, dali-dali kita. Nya di kaya sa lawas. Discouraged dayon. Nya ipamasangila natong uban. Pero sa ato din ang kaugalingon na ay nahitabo diha sa kaugalingon, and discouragement is real. Kay lagi dunay mga pressures sa kaugalingon. Dunay mga gibuhat nga effort na ningkamot ko ngayon ani akong dagway.
nga okay ra ko. Maningkamot ko nga paspasan ni nako. Nagdali, mura magdili ta ka. Way pasensya sa kaugalingon kana usahay. Discouraged dayon. Ug ang discouragement maoy nakapagamay sa atong pagsalig sa Dios kay nagtan-aw rata sa akong gibuhat, akong nabuhat, akong na-accomplish. We are not patient enough with ourselves. Ug mauni murag antithesis ana, nindot kaayo ang first lines, first phrase sa Salmo Responsorio. Kakita unta ta sa kaayo sa Ginoo. Dili ta padaog sa discouragement sa kinabuhi. Kakita unta ta sa mga kaayuhan nga gihatag sa Dios nato. Bahalag naatay mga wala dayon mapatuman, mahitabo, ma-accomplish. The antithesis versus a discouragement is to see the good things the Lord has given us. Pila na to ka minutes? Harin ako sa ikaduhang punto. Mga igsuon, naa sa Ebanghelyo ang buot nako nga tutukan ta. Ang kagamay sa atong pagtuo, kadyutay nga pagtuo, usahay hinungdani sa mga butang nga miabot sa atong kinabuhi. Wa ni nato pangayo pero miabot ang unos. Miabot ang mga balud. These are beyond the control of the disciples in the boat. Igo ra gyud ta sila mutabok sa pikas. Apan dunay mga hangin nga kusog, mga balod, dunay unos. Hangin nga sungsungon, mga makalilisa nga panghitabo nga again dili nato kontrolado. Ug usahay madaog ta ini, hadlok dayon ta. Ug dili na ta magpatakag kumpiyansa kay lagi naani nga mga panghitabo. Mingon nita, wa man kay ayo Ginoo. Oy, sige baya kog simba matag Domingo. Ano ba ni? Oy. There are things that are beyond our control. If ang discouragement is a result of the things we try to control, but there are things sama sa unos, mga balod sa kinabuhi, makalilisa nga mga problema nga usahay dili nato beyond our control, nitampo pud ni sa atong kadyutay kagamay sa pagtuo. Di na lang ko mo lakbit og mga example kung unsa ning mga unos og mga klase sa balud. Kay ba ko nga bright maning manimba sa CCTN Chapel. Di na lang nako, ardi na lang dayon ko sa antithesis. Unsa kahay pagtukbang niining magdala natog mga kahadlok tungod kay naay mga butang nga beyond our control. The antithesis is naarapod sa Ebanghelyo. Sama ni San Pedro. Sama ni San Pedro, maski kana nga mga pulong, kana nga pagampo lang, Ginoo, luwasa ako. Lord, save me. Sa akong nabasahan, maski kana lang nga pagampo, tinukmod, gikan sa kahimtang, na usahay desperate na tao, pangayog tabang, kay lagi na ay mga nahitabo nato nga beyond our control niya, grabe nakapabug at nato, nga daw magunoob na ta. Lord, save me. Kana nga pagampo, igo kay na. Kay ang response gani sa Ginoo, diha, iyang
Dawat gibira si Pedro. Balik ra gyud di ay tas Ginoo aning tanan. Pero ang nakaproblema, magpadistansya gitas Ginoo. Pero ang Ginoo naghatag na natog mga kaayuhan versus the discouragements. Ang Ginoo andam di ay muluwas nato versus the things that are beyond our control. Hinaot kining Domingo ha, gipahinumduman mo ug ako, padayon pagtubo sa pagsalig sa Dios. Ipadayagta ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, amahan makagagahom sa tanan, magbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sulalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagamto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya or matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuos amahan. Mubalik siya nga mahimaya oran ng paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala ug nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa tumang pagsalig sa Dios, ang atong mahigugmaong amahan, mudangop kita niya dala ang atong mga pangamuyo ug kita moingon, mapuangurong Dios, dunggang among mga pag-ampo. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, mamahimong timaan sa paglaom ni ining atong kalibutang buak. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pag-ampo. Nga ang tanan nga nagkatigom dinhi aron pagsaulog sa santos nga Eucharistia, maalimahan pinaagi sa pulong sa Dios, sa ingon makabaton sa kahingpitan sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pag-ampo. Nga ang mga pamilya nga nahimulag tungod sa bisan unsang hinungdan, makasinatig kahupayan sa himahigugmaong katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pag-ampo. Nga ang mga idaran, ang mga masakiton nga nanag-antos sa balatian, mahupay sa makaalim nga presensya ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuhoong mitaliwan gikan niining kinabuhi, makadangat na sa langitnong puloy-anan, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pag-ampo. Ihalad ta ngadto sa Dios karon ang atong mga personal nga mga katuyuan, ihalad ta kini sa hilom. Patalinghugi amahan kining among mga pag-ampo nga among gihalad sa imong atubangan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Kunin
Igsuon pagampo kamo aron kining ako ug inyo nga sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Diyos nga gamhanan, maghatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan. Ug himuha kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas ka namo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tawo mismo mo'y nag-uli ni ini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ubusa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos na Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himayan. Husana sa Ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Nagkasangyaw kami sa imong kamatayon, ug namantala sa imong pagkabanaw. Ginoong Jesus, umali ka sa imong himaya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak si Father Mateo Maneha nga imong gitawag anak kanimo gikan ining kinabuhia sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang uban pa namong mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtud sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan nga moabot unta ang gingharian sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Amahan namong anak sa mga langit, pagdaygod ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong paghuhod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pasulay. Hinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala,
ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan, ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Panagdait, Shalom. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Kalawat kanimo, apan pamulong lamang, mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Hear me, Jesus, hide me in thy word, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me, and when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee
Magampo kita. O Ginoo ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo. Magluwas unta kanamo sa mga sala. Ug magambing kanamo nga magmakanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuuran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Palihog pagduko sa inyong mga ulo alang sa panalangin. Ginoo kaluyi ang imong katawhan ug itugot kanamo niining kinabuhia ang maayong mga butang nga magdala kanamo nganha sa kinabuhi nga walay katapusan nga imong giandam alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Lakat kamo sa kalinaw aron sa paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo. A blessed Sunday, everyone. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word that you speak is a song of forgiveness and a song of gentle mercy and of peace. Let us sing for your love is as high as the heavens above us, and your faithfulness as certain as the dawn. I will sing forever of your love, O Lord, for you are my refuge and my strength. You fill the world with life, life-giving spirit. Mercy and of peace. And I will sing forever of your love, oh Lord. Yes, I will sing forever of your love, oh Lord. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.